Mga panimay na sunog usab dito sa dakbayan sa Talisay. Gawa sa mga sinakong bugas, CSW or CSWS nangayo sabog 20,000 pesos nga relief packs gikan sa DSWD Region 7. Ang report ni Femari Dumabo. Gisugdan sa miaging simana ang pagapod-apod sa tag 25 kilos nga bugas sa 80,000 ka pamilya nga gibalay-balay paghatod sa mga kawani sa barangay. Mato de Filipa Solana, Talisay City Social Welfare Services Head nga ana-ana sa 40% nga nakadawat na sa 80,000 ka mga pamilyahan nga biktima sa bagyo. Samtang padayon ang pag-validate sa CSWS office karon sa natalang mga banay kansang panimay ang totally damaged sa pagkakaroon inisyal nga naa sa 10,000. Samtang nangayo ang CSWS og 20,000 ka mga food packs sa DSWD-7 aron ilang ihatag sa mga biktima sa bagyo. So during the validation, the encoding for the master listing of all the affected families. For submission na siya sa DSWD Region 7 as basis siguro for further assistance nga mahatag sa DSWD National. Sa pagkakaroon doon na pa'y 500 ka mga evacuees ang nagpabilin karon sa mga evacuation centers sa Dakbayan. Ato sa nag-refer sa atong rural health physicians ang atong mga evacuation centers para mabisita na nila actually atong Friday. So naa natin mga request sa tambal, so ato nang procure po nato ang mga reseta. Mato ni Mayor Samsam Golias nga lakip sa ilang gipang validate ang gidaghanon sa mamahimong mataga sa Dakbayan na ginabang pinansyal. Ang ako lang giingon sa nila karon, everyone is affected, so ihatag na kumpletuan naghatag, hopefully makumpleto within the week ang 25 kilos na bugas. And while gipanghatag na ongoing man sa dang assessment sa tanan totally damaged to partially. Samtang adunay 12 ka water refilling station sa Talisay City ang gipahuwam og generator set sa Dakbayan aron makasugod na og baligya og tubig mainom. Ug padayon usabang pagrasyon sa tubig sa tabang sa Talisay City Fire og pribadong mga kumpanya. Uban ni Jun Solon. Ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.